Ang Bantac River maoy usa ka suba, munisipyo sa Magpet, probinsya sa Cotabato, ug kini mao ang sanga sa Kabakan River nga nagdugtong sa Pulangi River paingon sa lungsod sa Carmen, North Cotabato, nga nidagayday paingon ngadto sa Rio Grande de Mindanao. Kining suba nga makita karon mao ang Mabato River o nailhan nga Bantac River. Gitawag kini og batoon tungod sa dagkong mga bato nga makita palibot sa suba. Kini nga suba nahimo usab nga tourist attraction karon tungod kay daghang mga tao ang mga ligo. Dagan yung tao ang mag-adto, so sa ngalan niya daghang tao murag ganyan na lang pud nila mag-adto kung sa ginaada rin. Kailangan may trimo dito kay ang tubig nila kay limpyo bitaw kayo bro, limpyo niya. Dito tiguan kay bugnaw ba niya, klima po natin indok po. Ang lugar gipasigarbo sa mga residente tungod kay ang maong suba maoy adtuan kung adunay mga selebrasyon sa matag pamilya ug mga higala. Na kanang ginato ginamo diri is ang bonding kay magtapok mo gyud gidaran diri. So kanang even though nga ang sapa dili kaayo kanang masaluman kaayo, but then again the bonding, the memories na ginaduol mo sa mga tao diri. So as kami na karatig barangay murag ganyo na lang pud ni na makaadto diri sa Bantac. Ang kaanindot sa kinaiyahan palibot sa suba maoy nakapadasig sa mga tao nga mobisita niini nga nagdala sa kalinaw ug kalipay sa tanan nga muagi sa katahom nga talan-awon sa Mabato River. Kaya kung wala pa mo kaligo dire try niyo kay limpyo ang tubig niya. Adto kamo diri sa Barangay Bantac, which is naa diri ang Bantac River na nindot ang sapa, limpyo ang sapa. Kini nga balita hatod kanato gikan sa Nance Herbal Capsule ug UAID Capsule. Ako si Fred Castro. Basta balita, radyo sincero. Basta guwapo, sincero.